5 ka mga panimay ang hingpit nga naugdaw. Gingong tungod sa daob ang hinungdan sa maong sunog. Si Chona Carrion sa report. Hingpit nga naugdaw ang mga panimay sa sitio Tigib, Barangay Lagtang, Talisay City kagabi. Nadawat ang alarma sa sunog alas 8:45 ug nakontrolar kini sud sa 15 minutos. Daling nakakatap ang kayo gumikan kay ginama kini sa light materials. Sa pasiunang investigasyon sa Talisay City Fire Station, giingong alas 3 kagahapon aduna nay nagdaob sa dapit. Ang sunog giingong nagsugod sa panimay ni Eugene Caballero ug tungod kay sikit-sikit man ang mga panimay, dali ra nakaon sa kayo. Dito ko nagadaog ng alas 3. Ibong ito pagkagabi nagsiga naman nilang balay. Dako ng kayo nilang balay. Gibana-banang mobalor og 75,000 pesos ang danyo sa sunog nga gipaubos sa first alarm. Wa ra hinuoy na angol sa maong insidente. Pahimangno sa kabomberuhan nga dili magpataka og daob ilabi na nga grabe kainit ang panahon karon. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.